Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe. Suya lang mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ang beauty sa Bisaya kahit dili malupigan. Mga buutan ug inyong masaligan. Sa Usamis, Bohol, Cagayan ug Jensan. Liti, Samar, Dipolog, Masbate ug Iligan. Dagan kaayo mga sexy ug gwapa. Mistisa, morena o mga chinita. Dumagat Cebu, Davao, San Carlos, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminang maayo mo kanta. Daghan kaayo labi ng mga Cebuana. Maayo mo saya budot suguban pa. Perting kusuga mo kiayog mo sumba.